Dire, dire. Ikaw drive dire dong. Shh. Duway. Shh. Duway. Duway. Shh. Ano sa mga dira? Saka, saka. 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 O, ikaw drive. O, pag-drive na dira. Laag. O, naglaag-laag po niyo. Uban-uban po niya mong doggy. O. Nag-uban-uban siya, guys. Ayan. Ikaw mag-drive dong. Ah, gikandong. Uy, nang lili. Uy, nang lili man yung among doggy. Nang lili man yung among doggy. Patong pa o ni patong.